gamay man ako yung mga anak. Wala pa ni kawat. Masakpan ko lang ni mga kabatana. Nakatilaw gina sila na ko. Hindi, Marimar! Day! Day! Undong Sriyo, unsa man? Unsa may toyo ninyo na ko dong? Atong mga manok, gamay na lang. Wala ba ka ni kawati, no? Bago ba yung nakabo? Hindi na lang nabili. Aw, tuod bitaw no, nang gamay gid atong mga manok. Yes. Payubay ni kong nakawat karon. Ano nakakawat na pagbubusaw? Laki pa yun. Kung ni payubay sa boss karon, lipay karon. Boss, payubay na yun yung manok na nakawat na to karon, boss. Ato tanawan kung makabalik niya na bata. Karatong doon. Boss, naratong nakawat, boss. Payubay na yun, boss. Sinawaw? Sa kaligyan ka pagkabata-bata. Talo. Ikaw ginako mo kaligyan. By the way, asa di si Juan? Ambot na kay nagkuyong ito biliha, pero nakawat ko, pero karon nagto dyan wala nga muli. Di, may mo ni. Ato ko niya pasol. Ano? Tulbaan ko. Ngarang, wag itaw, makapaborig ko pangawat. Hoy! Unsa na? Ikaw di kawat sa kumano ka? Kinsa nagsugod nimo, ha? Tugan! Tugan kinsa nagsugod nimo? Kinsa amo nimo? Tugan! Si boss uplo ang amo. Ang gamay na ko mga manok tungod ninyo, nanguha mo? Are dali! Gawas! Dali, dali! Goy! Ikaw na bahala niya. Sawan mo siya. O sige boss, ako na bahala ni boss. Kawat pandin ang dako. Ano? Sige kawat, kawat na sa mua ha. Ang gamay ang mga manok. Halugi pa mong negosyo. Sa dihang nakitaan ko ikaw. Tingnagutan ako ninyo. Kabalo ba ka? Ha? Kabalo ba ka? Unsa niya gagat sa akong problema karon. Saan angay ng tawanan? What yun? Si Juan, bus. Patay na, bus. So may napatay ni Juan. Patay na si Juan, bus. Ato, ikaw na napatay ni Juan. Ano ato doon? May ganito kaya akong nakatay ang katong sa katong range. Bus no, eh. Para wala natin sa gabal. Mayo no na itong napatay kay. Kung dili pa sila mapatay na to. Kung sa itong mga manok, mapurot kinig kawat ba? Nalinggan bus na nakon mo, ipatay. Hindi ba ka mautong patay ni Juan, bus? Mako gini. Hoy, hoy! Ganto mo na patay ni Juan.
ka mo magbalampuson sa inyong mga plano. Kini ang ngayon mo.